Hello, hello, hello guys. Kumusta na po ang lahat? Kumusta na po ang tanan guys? Kumusta naman mo guys? Ako sa karon guys. Nagluto ko ganina guys para among naami masudan guys. Og karon guys, li na tayo nga una. Og karon guys, anak ko'y hinugad guys kay mga on guys. So nara guys ang akong niluto. Ni guys. Kung yung ako ang giluto guys, isagulan ako og naaman ko'y manok, isagulan ako guys para mulami-lami guys. Nara guys, mga unta ninyo guys. Tay. Hey guys, mahaw. Sabaw mo sudan. Segulang manok. Lami man ang pichay, sagulan og manok. Akong gikunis-kunis ang manok guys para lang yun nga naisabaw. Akong gikunis-kunis ang manok nga. Nara guys, akong kuan og gagmay guys. Munang mao ni among sudan karon guys. Daog na guys. Daog na para pamahaw. Kaon na ninyo guys. Among sudan nga. Agoy. Wala naman na sulod. Napay sulod. Na inununan pa mi nga. Salay-salay. Salay-salay guys. Pinubri lang mi guys. Kay kubri man ta. Andara guys. Salay-salay. Among giun-un ang salay-salay. Napay sobra day guys salay-salay. Ngunit healthy nga sudan guys. Bagay gini siya sa mga idara na guys. Sandukan ako sa tatay guys Tura. Ang hilig ni tatay guys sabaw. Sabaw ang iyang hilig. Ipakita ni tatay ang salay-salay guys. Kami ang magandang salay-salay bisa gagmay. Tamis siya basta bagong huli, bagong kuha. Magunsa man tong dagko. Nya wa nay lami kay wa na kanang Luto sa ice. naluto na sa ice unya dugay pa maisan gikan sa lawod. Mayo pa ning gagmay basta presko siya bagong huli, lami kayo guys. Di ba guys? Ngaon ta guys. Salami na lang to ang sudan guys. Thank you for watching guys.